Sir, patato ko sir be. Direo. Half sleeve. Ano siya? Tapayon dire din. Tuyok. Pila man na. Ayaw mahal ha. 20 mil akong pangayo ana sir tuyo. Ha? 20 mil? Oh, kaya pe. Labi mahala po kayo. Mura man sa isa ka ban paper akong ipatato. Dili naman sir. Gamay ra kayo. Dili man isa ka ban paper. Sisukda gani. Sir, kung ngani ka dako sir, 20 mil musugot ka. Be, mahal na kay 20 mil. 20 mil na kay dako. Mampun na siya. Isa ka ban paper. Gamay mo kung bukton. Sukod gani. Siya to isukod ha. Oh. Wala man gani nakatuyok. Sabi nuang. Wala naman gani nakatuyok. Ay, nana, di sir ba? Abi, naku, ganang gamay, rabay, kayo. Gabi ba? Dako, manday kayo, no? Sige, sir, kanang gamay na, sir. Mga katunga na siguro, sir. Ala, sir, ba, dire. Pila man na, sir. Kung katungaan ni sir, 15. Pero para dili ta maglibog, 10 mil na lang pangayo. 10 mil? Di na ako katunga, ra ba? Gabi. Nakikaila, 5 mil ra yung pangayo, dire, oh. Ngurtahay, maning artist ni... dito na ako sa 5 mil, oy. Sir, pwede kanang mag-inquire sir, pero repair mo sir, kay katong patato na ko sa inyo sir, ba mahal mo kung 10 mil, dito ko nagpatato sa akong kaila, 5 mil ra. Bibinuangan man sir, ma-repair pa nini mo ni sir. Hanyamas man na sir, pero ambot. Sir, ma-repair ko na 15 kay lisod mo gud apasunon. Ha? 15 mil? Jis raman to ni Agi, grabe, gitubuan man ni mo ritso. Repair man sir, sayang naman ni repair so, gamay ra may kulangan shiding raman ni color. Grabe po, 15 diretso. Ngortahay gigayo. Naay ako'y kaila mo, repair raw siya ani, 5 ra gyapon. Ito ra koy. Sir, ngapon dia sir. Kanang sir, mag-inquire ta ka sir ba kay katong ni Agi bitaw nagpa-repair ko ba 15 mo gud imo nya. Mahalan mo gud nino kaya. Nay mo repair 5 ra. Sir, madala pa ka ni repair sir. Pangyo lang ko sir. Dako na kong gasto sir, 10 mil na akong gasto sir. Kanang nya 10 mil ba din ni gitsura sir. Pangyo lang ko sir. Luoy ka sa ako sir. Sir, ilay mong gasto ana? 10 mil? Kung katoy mo ang gasto nga 10 mil, ug imo pa tong gipatato sa kwadritso ana, wala nang ta kay problema karon. Sinsya gyud kayo, dili na yung mo repair ana imo ang 10 mil. Imo ang tato.